Inani nga preparasyon pila inyo magasto? Depende lang og naay mga daotan sa Santos ina iritats, mahal man nag-labor. Basta almost mga 15,000. Kini lang. Uni ang Dana sa mga inang hikay, kaon, snack. ambot og mga 50,000 no. Sa pangarag yun na. Original yan, karaan mang yun ni siya. Sa 1950s pag Oo, kay actually niya to, saray amo karo, pero laan naman good ni Kalbaryo niya ang atong kwan, o Kapilato, palasyo naman to, himuan na lang yun na mo karo. Muna mga 60,000 plus. apil na tanan gyud. Apil na tanan. Kasi nina ang Tanan, gasolina, crudo. Karon, karon bag-o na siya, gi-steal naman na siya namo. still lang ilalo. Ang ilawong tanan, o nigasto na siya mga 83,000 pin. Aha. Unya gisemento sad ang kaniyang lang Kanang iyang kuan, mga mga Murag bato, kuan niya, gipurma nagbato. kay naaman ni siya sa Golgota no. Oo. Ang scenery. Naiuban sa nga ug daghan sila nga magsuon, magtampuhay sila no, sa gikanang lang sa Holy Week. And that includes sa kanang pagkaon sa mukuyog sa prosesyon kay murag nabatasan man sa gyudda nga mukuyog sa prosesyon o ikahuman sa prosesyon ato kuyog tanan sa karo no, sa balay sa tag-iya sa karo ato man hapon. Yeah, and the other visitors. Asa man ang mga tao mangaon kung pag-uli na dinira napit. Dili sa amo loyo. So kini gituyo lang gini. Grahe gani garage gani sa karo. So maabri lang ni kung Holy Week. Holy Week. And then siradaan siya after. So wala mo ipakaon din yun yan. Doon ay pagkaon, pero isda na ang ganito mo ay karne. Yan, dili pa maglisod pagpagita sa isda. At dili, magandam lang dire. Nagandam na mudaan. Oo, nagandam na sa kasi na. Pila yung i-expect na mo ani ng mga tao. At daghan rin. Kaning mo kuyo kung doon. Oo. Bisan kinsara na, mga parintisag namon, kaning magkuan, kanang mukuyog o kuan position na niya sa among makuyog. Manunot naman ang diri siya sa amo para makapanyas. Sa Good Friday, nagya po yung mga anhi. Doon na Japan dagan. Asa man magikan ng isda? Diri ras bantayan o Ay na sa bantayan. pero gisayaw ninyo sa Wapay Holy Week. Nagsige na mag-order daan. Kuan man, kasi nga inita may labas man diri sa bantayan. Pero mahal na karong adlaw. Mahal na tayo. Doon na mo ipakaon sa mga tao ani nga mo tulod. Nikahuman sa prosesyon. Pila may inyong gasto ono na normally. Kulang gani ang 20,000. Nag-andam sa mo og karne karong adlaw. Nag-andab kay wala na may mapalit nga isda. Wala na mapalit nga isda. Mo na rason nga Mao karne. na rason nga karne. So naglechon mo karong adlaw. Wa maglitson gi kuan lang tanan. Iprepara. Iprepara na. Ipakaon na sa mga tao mo tong. O, Actually, ang Bantayano, nag-observe yun ng way karne, no? Sa Bernal Santo, no? Pero, kanang sa ako sang tanaw gud sa akong nabantayan, luyo sa balay na may daghang karo, ang mutabang ana sa Huwebes Santo, usahay mga ordinaryong mananagat, so ang pirmigi kaon isda, no? So, ang nagpintal sa karo, ang nag-decorate, sa una, ituod pa man gyud ang karo, guyoron, no? Kanang, the common food is, ang regular food nila is fish, kay mananagat man. So tingali, murag pagpalain sa nila, tagaan sila karne, no? Pero kanang Holy Friday, ang Bantayano, nagprepare sa gyudana nga og mahimo, wala gyud na. Pero dili malikayan tungod sa kadaghan sa bisita nga moanhi sa bantayan ya wala may managat. So for practical reason magutman man ang mga tao no nga moanhi. So murag kakaon gyud og karne. Pero dili gyud na rason nga ang indulp may among rason nga mangaon mig karne.
I document na one time dahil sa Santo Papa nag-exempted og kaon sa karne sa Holy Week. Ang sad experience ko na kaya nasumpay ko gi-exempted kay pista. So din gawa siya nga pista Oh, exempted sa karne kay pista man. Ang real reason exempted sa karne kay wa may laing makaon. Kay dili mangisda. Oh, mga fisherman, mga Katoliko sigaran mo participate man pud na sila sa mga religious practices. So wala mga isda. Nung tasing Anastasio Villacampa, usa ka expert sa mga tinuan, usa ka mangingisda. Nga pila na edad nimo man? 72. Ang importante na kung pangutana ba kay ngayon sila ang mga mangingisda kuno ini Huwebes Santo, Biyernes Santo, halos di kuno mangisda. Mano mo ka og karne na lang ang mga tao dire. Mga tinuhuan sa mga karaan bitaw na inang ibalaan gid ang Huwebes, Biyernes. Pero ang uban dili man mo tuo, ang uban ang uhay kuan nagyapoy mga isda. Bahal kay ang tag-80 sara tag 140 Ang kilo. ang kilo. Halos mo doble. Oo. Ana. Unsa man usually kanang mambira kuno ang mga tao o mga buwak. Kay Oo. unsa man na sa pangingisda? Kuan sa panagat. Unsa Tuob. Paso? Oh, mag kuan og kamangyan, bunot, nya isagol tong kinuha nga mga kuan, mga Asa man dapita sa pampot o sa, sa pukot? ang pukot. Pasuhan. Oh, pasuhan. Sa dili pa mo adto sa Oh, sa dagat. dagat. Tinuod gyud. Dito mo salir bitaw. Ang kuan kinawat nga mga Mga buwak makatabang gyud. Makatabang gyud. Usa ka gyud ang kuan. Sa wala sa Holy Week sa ubang mga pamaagi unsa may mga ritual sa pagpangisda dinhi kanang. Nagagpambot niya og di malason. Tuobon lang na way kuan. Way mga ibutang na mga kinuha nga mga buwak. Pasuhan. Pasuhan lang.